kuno ako. Ikaw. Hala, tagay. Sakto na ba'y? Hubog na kagayo. Hinahinay ra. Okay ra na imong problema. Ako, hubog. Wa ko mahubog. Tagay ko lang kining tanduay. Kamo kini ang hinungdan nga naghasol ang wa lagi ko mahubog. Tagay, inom taman sa ginhawa, wa lagi ko mahubog. Pero gitagay ko lang kining alak, kamo kini ang dalampanan sa mga taong nagkayamukat ang nauhuna. Sa dili masabot nga pagbati nga nagtukib sa kahilagman. O aniya, itisan ko kining baso sa alak. Titiyon ang katapusang tinulo hantod ang espiritu sa kanulanag ning kaisipan hantod mahikalimtan ang kagahapon. O kagahapon, uban sa usa ka binuhat, nagitiunan ko sa timos nga tiunay nga paghigugma. Apan pagkawalay ko angod nga gibungkag ang tigbayon nga mao hinungdan sa akong kalipay. Hubog ko no ako. Dili ko hubog. Sukad sa imong pagtalikod akong mahal. Mura ko kilulupan sa dagat. Sa tumang kasakit, may kumnadagom ni habol sa masulubon kong langit. Nga buot nang mupukot ning kinabuhi nga naalaw. Wa na ko'y nahimo kay imo man kong gisilutan. Sumay akong buhatong nabutango na kining mga luha. Kaluton ko nakbahak paha ang kaugalingon kong lubnganan para sa akong dalan di ka na makita. Busa, pakita na taon akong pinangga. Nasayod ang langit sa akong paghigugma. Busa, pakita na gitaon akong pinangga. Kaysa suod ng kasing-kasing imong gipantos imong gipasakit kinagtuo ka man nga walay bili kini pagmahal. Hubog ko no ako. Wa lagi ko mahubog. Hinoon gilumsan ko lang sa alak kini kasing-kasing. Arong muhuno na sa pagbako. Arong muhuno na sa pag-agulo. Hubog ko no ako.